Morning kabagyan. Sakit na darami dito ikwa. Umay man sinirip dati ni paspasumok mi nga paglalaan ti kwa. Pakpako. Awampay mo ti kwa. Nagro-rosing. Gusto pa lang Kabagyan. katumbol kagag pampamukol sa pelang nagitidaan niya kwa puon na awampay ti kwa damot tinanay yung mawampay ti adong kwa nagkwa rimwar pamparan lang akwan may walking dito ikabakiran pag na dito yung trail medyo arbis pa kit day Sabado mga makalawas pa siguro Sabado tata susunod Sabado ulit ay Domingo tayo ito no Domingo tayo may pag-asim minto tag-sublin to no ka Domingo gusto pa lang agsari-saringit na kita ko ani kabagyan kay kayo yung dagiti pine tree hanggang nagrig-rig ti ko na dagito bulong na kaya tila sa bali nga kay kayo nagrig-rig umpay nga talaga tan rumwartan wapay lang nga pangrugi pa lang suston to Sabado basik ay magaya man kabagyan na sagay sa nga ko dumadakil na mo no pamampanaw tanton alam mo dyan eh nasakay tay kita man ganyan dumadakil dan nakauna na kita kay masan na ani aduda no bigatin baka no umay tano Sabado wanan nag-uuradan sayang dapat i-freezer ko no Biyernes nga sumampot ka na kwantungatan nang nasubot tao nga taan may tanto hindi dito Africa di ba off ko na sa diyan ay off mo ito Biyernes Biyernes Sabado da sumagmamano magkabagyan nga kwa nagtutubo ni nga nakita mit tiniigid ti danom sumari sa akin makaalaman lang ti kwa isang kasidaan nga kunada yan ay may atamat isang damdama ito yan sold man ti panggaldawen pitakan ti kamatis kin armang mayat di armang di pa napadas sa armang yan mabibagyak ngayon mas natamo marmangan laman lang tikwa pang sidaan dada si moksok ka guys sirok ti kay kayaw ano ta daw tini damot tini baglang ako makaurnong ti pangaldawan
Dok, lamyay. Lumutan mo. Okay. Guni, bilit. Ah, ganyan pa niya. Yan, kabagyan oh. Damo basit makain-inot. Oh, tan. Oh. Yan oh. Na dati, sila ini. Damo na alam yun eh, kabagyan ko ano eh. Ang kasidaan. Isang kasidaan. Subli kami nito no ka. Subli kami no maminsan. Adun to siguro. Nagyadong nalam niya ba? Sakton to. Daw. Sabado. Minggo. Terus mga biyernes timali. Inabot-abotan ti woodpecker. Damat ti kwanti na may sa nga ko. Agor oray ka day. Dama agor oray ti kadate na dito eh. Nay, kasta na yung Pag-walkingan. kakasta ka nung ti ice da na nga nagkwadya sinamar na kita ba? Ganda na yun. Buo-buo. Kristal? Kristal. Dan, pag napagnatad to yun pa. Tani darang tayo nagayang. Napangkat to yan? Madila. Ay, toy, gayang to pag-uwi. Tagayan pagpagmaan. Ayun na pagraramay ata. Ito na lang gritos na siguro di mo. Morning. Mayat ti ayos ti karyan ni. Mayat ti kwa laba. Intugot mo ko magilalabaan ta naglaba ka lang to yun eh. Mayat ti kwa pag na kabagyan. Lamiis. Dadak. Yeah. Ay, tugawan tin eh. Tugaw to man pailaeng. Nabasa. Ay, nabasa mo tayo. Ay, Nabasa. pag-ina naan. Oh. Ina naan. Ay, nabasa. Ay. Magapandong ba? Pag nakabagyan. Medyo arbis gawin. Wala, magdali dyan. Mayat kuha na ya. Oh, apo, makapabang armite. Ti. Makaangot ti presko nga angin. Nature. Makapabang art in nature. Ti silpi. Neng, kasaan mo nga. Siya? Yan, sa daw mo dyan. Kinagad ko mo ni. Ha? Ha? Kasta
Madi mo painda din na kayo. Tamanay. Ay, tamanay. Ha? Pag na manayin. Ya, Ay, ang kaming kabagyan. ang tutudo. Pigsamot din tarbis na. Gusto aja nga walker. Tantan samot. Nabasak ka. 2 kilometro kung napagpag namin. Naunag kami lao na yun. Subli kami. Nabasak ka. Parwar kami. Nadupay lagi diba? Taunag, kataray lang sa. Joggers. Tan, yapuran. Kung pigsa mo tayo, tayo kuwanan. Pigsa tayo arbis na. Todo, mga arbis. Todo ating kabagyan, ang arbisan. Medyo basain na mati jacket ay. Spring kami dito yung kabagyan, yung alam may spailain. Mayati lamis na pailain, pure spring na kunada. Nagpig sa tudon. See you again. Natry kami, Our next adventure, mga kakabagyan. Thank you for watching. Dati kami na pagruwaranan kabagyan, no? Dati kami, nanti paradaanin. Tudo. Meet. Parang ito no maminsan man nga vlog kabagyan. Gamang gamit panagbuyayaw.